Hi mga katamsi, so this is George, sexy sa una, tambok na karon pero lamiyon. Mauday ni ang part 2 mga katamsi sa katong nag-vlog ko nga nag-ilis ko og kortina. So karon pa nako siya na ilisan mga katamsi kay medyo na busy gyud ta mga katamsi oy. Ang nag-ilis ako dira og kortina sa kusina na mo din. Pulok jud kay ko mga katamsi kay gatuo ko nga gaplito ako dayto na post mga katamsi kato nagtaod ko kortina dira sa ubos, so wala na jud ako napakita sen wala na ako napansin nga na post dayto nako, so ako nang gibutangan dira sa babaw og kortina mga katamsi. So ang tawag ana nga kortina ay kay Valance, correct. So ako na siya gibutangan dira kay para dili medyo lain tan-awon ba ang sa sud mga katamsi. So naa pa ginakachika-chika na ko dira si ate kay kasamok-samok pa siya dira ay oh. Diba sus ang naong maradyo ka maritis jud ay. Balak po din ako mga katamsi na mag-order og laing inguna ba nga panglababo na kortina o kanang balance kay pero green gyapon siya og color mga katamsi pero lahi og design. Pero unya na lang mga katamsi igo lang tani sa add to cart pero unya na lang kung naatay igong pundo ba kung naanatay budget gamay. Halos na jud puro greening ako ang mga gamit diri mga katamsi. Ang kaldero na lang ang dili green, ang butin ug ang kanang jar nga usa maura jud ay dili green pero katong among butanganan og mineral green to siya. So may bala ko nga magpalit og laing jar kay para green ang akong mabutang dira mga katamsi sa among hugasan. Then akong mga planggana puro na green, balde green, bangko green. So kaning floor mat ako pud ni siya ilisan og green kung naa na tay budget mga katamsi makadaog tagluto. Og mauna ni siya mga katamsi, okay na jud siya tan-awon mga katamsi. Og diri na lang kutob, mahal ko kayo bisag tambok ko pero lamion.